Yo, what's up guys? So, kabantay man siguro mo no na wala na ko nagabuhat og video, wala na ko naga-content kay tungod muundang na manggod ko. Ani manggod ni siya guys. Dili manggod lalim jud mahimong kuan content creator. Samot na kuan kanang gamay ra kay kag ganing paghuna-huna. Maglisod jud ka kung unsa na pod imuhang i-content. Dili lalim magsige gunahuna og content. Samot na kanang dagan kag problema, pressure kay mong utok, wala gyud kay mo nahunaan content. Mao nang dili gyud lalim mahimong vlogger guys. Sayangan gud ko guys kung muundang ko og video kay syempre monetize na akong page. Dili parehas karon kang magsugod ka og kanang buhat og page, lisod na kayo i-monetize, stricto na kayo si Meta. Mo nang sayang kayo guys kung muundang ko pero dili mong good lalim magunahuna og content guys kung unsa na pod na video imong buhaton, unsa na pod na content para ikalipay sa mga mananaw. Dili lalim jud. Paminaw kay nako murag dagan na pog mga vlogger na nangundang kay abin lag dali ra ba, abin lag easy money kaayo. Sa tinuod lang guys, dili gyud lalim mahimong content creator. Samot nagdagan kag problema gihuna-huna. Ang mahitabo guys, masabay manggod, masabay siya ba. Huna-huna kag content, nya mosulod ang problema sa imong huna-huna so mawala ka. Mao nang isa sa dahilan nganong wala na kayo ko naga vlog karon kay maglisod lagi ko kuan unsay content na pod nya. Napogoy mga personal problem pod gi atubang karon. Sayang kay guys muundang kay siyempre na income naman ako ng pag-vlog ba. Dili pod sa karon dili na biya ka basta-basta ma-monetize kay stricto na kayo si Meta. Then about sa kuha karon no, sa kuang lifestyle sa katong nangutana na nganong namayat ko kay katong mga video nako na ginabuhat tong mga bag-o. Halos ang comment dito is check nganong namayat man ka. Ang ban kay check niwangan na nimo oy. Nya napoy nag-comment to gara-gara ba. Check undangi na lagi na. So ani man gud guys, explain ako sa inyo nganong namayat ko. Tungod na sa ko ang sakit na diabetic. Taas man gud kay mas ning taas akong sugar karon. Katong niagi nakoy maintenance sa ato. Katong niagi akong sugar is 13 lang. 13 then ang dapat imo ang sugar baya kay 5 lang, 5 boundary na ang 8 nya. Ang nahitabo karon guys ning saka og mayo akong sugar nahimo na siya og 18.7. so taas na kayo no. Mo nang nakabantay mo dali ra kay kuning reduce tungod na sa kuang kuan guys sugar na taas kaayo. So mo to guys no, at least kabalo na mo. Sa tinuod lang di ko muundang og vlog guys. Uy gasyong nakasweldo na ko, monetize na akong page, undangan ako. Sayang kayo. So dili na ako ni dugayo na video guys kay 3 minutes naman po do na ni ads. So kato lang guys, salamat.